ug ako jud ning giduol. Tapos akong giukob-ukoban para malingaw gyud siya sa yung lipaya. Ug ang akong honey baby nagpaakbay gyud siya sa Mickey Mouse kanang mascot bitaw. So karon guys, maglaag tagi sa ano no. Dili ba dili. Dili ta mo lagi. Lusot at speakers. So let's go. Sa pagsulod namo sa Gaisano Capital, diri sa Surigao City, ug nalipay jud ko pag-ayo kay nakataak na jud ko diri na pita. Kay wala man gud ni sa among planeta. Ug ako dayong gipabantang akong dangas na agtang para magsinaw yun lang taon ba sa atong mga viewers ug atong mga followers. Kung simi magpabuyag ta, mamili na lang tag unsay piliuno nato diri. Ang akong honey baby, busy gyud kayo siya nangita siyang palitonon. Ug unsay kahi plano ani, mupalit ba ka siya ani o dili pa siya mupalit o di pa siya mudayon. Murag simi maglibog mangyud ta kay daghan kayong display, daghan kayong klase-klase ng mga sanina. Kung unsay atong paliton makalibog gyud sa atong hunahuna o maglibog ta o gyud tay kwarta. Magklaro ka diha pamili kay basig wa kay kwarta, pili-pili ka diha, maglabad gyud ang sales lady nimo kay mga buskag nang imong gipangpili diha, ang imong gipanghilabtan. Unya di ka mo palit. Ug naa siya napilian tapos iyang gisayaw-sayawan. Ganahan gyud siya ba? Angaw simi na ignorante jud ko ani. First time pa jud ako pagkakita ang hagdanan musaka ka na og kusog mo dagan. Murag simi na kurat jud ko aning kalakiha ba. Ug wala man gud ni sa among bukid. Bukid ba sa Sambuanga del Norte ba? Angaw simi himpugos na jud tikang sa hagdanan kay simi hadlok na jud ko ani. Ug nalipay jud ko kay nahuman jud ang kalbaryo. Ug akong gituboy ang akong mga kamot sa akong kalipay. Ug akong honey baby di ay wa gyud siya nahadlok kay tungod anada kayo siya sa maong hagdanan nga mudagan. Kay daghan man gud kayo ni didto sa Calamba Laguna. Kay didto man gud ni siya nagpuyo. Ug daghan kay ditong mall kaya daghan kay ditong hagdanan nga mudagan. Dire sa second floor sa Gaisano, giuna namo nig suroy para makita namo ug unsay mga display diri. Ug nakatarget jud siya ka item. Iya gyud ning giklaro sa pagduol ug gisayt-saytan gyud niya kung ganahan ba siya og dili. Ug unya iya gyud gisnaban, wa siya ganahi. Ug ako simihinglan taw jud ko sa kong kaugalingon. Base na imuta akong mata, masawayan pa ko sa mga sales lady dire sa Gaisano. Kay simi sambul magud akong matagod. Ug abi na ako nanay muta, wala man day muta. Angaw busa ako pag naog na mo sa mong balay, paglakaw na mo sa akong balay, manghimuta jud ko para pag abot sa kadaghanan dili jud ko masawayan. Gitojok-tojok jud na ako ang kamera. Ug nakalabay jud ko aning dapita nga daghan kay display nga mga sapatos, naay mga Adidas, naay mga Converse, ug naay mga Dickies, ug naay mga Skechers. Ug akong honey baby namili siya mga medyas. Gi-entertain jud siya pag-ayo sa maong sales lady. Ang sales lady di ay di jud siya mulantaw sa maong kamera kay masipog jud siya. Ug dili jud nato malikayan naay tawo nga mahadlok og social media ug maulaw na makita ang ilang dagway. Naghambog yun ning mananap kay kuno nakataak siya Gaisano Capital ng Surigao. Mura ra pag di mahadlok og escalator. Ug namili mi diri dapita t-shirt nga tag 700 kapin. Unya medyo mahal man gud kaayo ug wala may hindayon sa pagpalit. Ug namili po ko diri dapita nakakita jud kog polo shirt nga pula pero dili jud nako bagay. Ug nakahuna-una jud kog sayaw-sayaw ani kay dili magud nako bapord ang maong polo shirt. Itry po nako paglantaw ang color blue nga polo shirt. Medyo bagay sa ako pero di jud makaya kay mahal jud kayo, dili jud kaya sa bulsa. O ginglahos mi diri sa pagsuroy kay daghan kay diri na mga video game makalingaw jud kaayo. Kung mahimo pa lang kung na mahimo tang bata pagbalik, pwede kayo kay gusto ko modula nga pangbata nga mga duwa o dili na jud mahimo nga mabata ta pagbalik kay kita nilapas na magyud ang atong edad sa kalendar. Padulong na jud ta mo salop ug nalingaw jud ko pag-ayo kay akong honey baby sige sunod-sunod sa pagbidyo nako. Ako yung ituyok-tuyok ang tibuok na mga video game diri ug akong natagamtaman gyud nga himbalik jud ko pagkabata sa pagkakaroon kay kanimo gud akong hilig na mga duwa sukad pa sa una. Og nagreklamo jud ko sa akong honey baby kay mag-video siya liog ra may igo niya nako di man ang namong. Ug ako'y mag-video niya igo jud kayo sa tanang iganan pero kung siya mag-video murag wala jud sa buot. Si may maalkansi jud ko ani sa among mga trabaho ug dili man gud maklaro ang akong pagkasemi gwapo sa sulod sa kamera. Ug nakita na mo si nanay murag si Tisi naman pero kusog kay siya mo itsa. Si may malupigan yun niya ang mga batanon ug niya grabe ka shooter ba way paltos puro shot yun na. Ug ako jud giobserbahan sukat pa ganina na walay puas ang pag-itsa niya sa bulak ug wala jud siya batiya sa kakapoy sa iyang lawas. Mura jud siya teenager ba, grabe jud kaligon ang iyang mga bukton. Iguna na kadugayon sa pag-itsa niya sa bula. Ako din na jud ako na makaya, maluya na jud ko ana. Ug ako jud gilukop sa pagsuroy kay gusto nako na makita ang tanang mga video game. Puslan man nga nakasuroy ta diri napita. Ug akong honey baby nagsunod-sunod ra gid siya sa ako. Ug may plano na mi na manguli kasi migipulaan na mo gud mi sige tuyok-tuyok diri napita. Ug nakita namo ang mascot na Mickey Mouse.
ug ako jud ning giduol. Tapos akong giukob-ukoban para malingaw gyud siya sa Stadyum Lipaya. Ug ang akong honey baby nagpaakbay gyud siya sa Mickey Mouse kanang mascot bitaw ha Stadyum niyang Lipaya. Ug hinsakay na pug ko sa escalator, si minahadlok na pug ko aning kalakiha. Kay wag gyud ko naanad sa among planeta. Ug naghinay-hinay jud ko lugsong para dali ra dayon sa pagnaog. Kay nagkurog-kurog na magud akong tuhod sa kahadlok. Kay hindagan manggod ang manguhagdanan. Kay sukad-sukad karon pa jud ko kasakayan ni. Ug simi na ignorante jud ko, hinglokso jud ko basin maipit ang akong tiil. Ug shout out sa mga security guard nga naka-duty diri sa Quezano kay peaceful jud kayo ang lugar. Ha? Okay na. So guys, manguli na ta kay nagulan man. Apdan jud tagulan ani ron. Baligo ko kontro. Ano raw na siya mga guys?